Hello mga kaigsuonan, karon bitaw nga panahon ang kwarta nato dali ra gastuhon. Ang 1,000 nato makuhaan ganing 100, dili na siya 1,000 murag. Nahulog ra pud siya, mura ra pud siya 100 ra pud kay dali ra man kaayo gastuhon. Nag-ingon bitaw diri sa Proverb 20:21, ang bahandi nga sayon rang naangkon dali rang gastuhon. So dali rang gastuhon tungod og makakuha kag kwarta nga dali ra kaayo wa nimo hagui, sayon ra kaayo mo na nakuha nga kwarta, dali ra kaayo siya gastuhon tungod kay wala man toy bili para sa imuha kay nagsalig maka sayon ra bitaw kaayo ni murag wala lang, so pataka ra ka gasto. So kinahanglan magbantay gyud ta igsuon ato yung kinahanglan ang atong maayong panghuna-huna nga dili ta magpataka og gasto karon nga panahon tungod sa kamahal sa paligtonon. Kinahanglan katud yung needs dili ng mga wants. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.